Suhan lang ko ninyo. Jesus Mariusip. Alright. Sir, mau nih ke Brigoli? Oo. Ay, katong. Kani? Magpatawag na. O sa may kuha na to ni Shopee? Or? Collector na lang siguro. O sa man na utang? Loan ba? Asa sa galon? O kaya ina na lang nanalay kuan kanang washing na delivery ba from Shopee. Washing na lang. Kapangalan sa iya. Shopee na lang oy. Sige, sige. Si Lola daw gitawag. Ano, sa collector, ma'am? Ano? Anastasia Brigoli, ma'am? Ano siya, ma'am? Kaning washing machine ang ipatok? Orders online? Anastasia Brigoli, ma'am. Naka-address dire Lida Bulton Malalagpo. Washing machine daw. Washing, ma'am, gi-order sa online? Ano nang utang ng kamay? Nung bitaw na pinirma. Ay, natanin nyo dahil. Natanin nyo. Inyo kung ginaro ninyo na. Panasonic ni nga kuan man nga brand? Patay ka. Para 7.5, ma'am. So mo na ba mo gikarga kay dako magud siya? Akam lang ka doon. Uy, waman ko na magkuhan. Di man ka niyo kamao mo cellphone. Di mo man pangalan din, ma'am, mo? Anastasia, ma'am. Mo ni mag-deliveran karon. Mo lagi Anastasia akong pangalan. Pero waman ko sama din. Uy, wala ko. Uy. Yan naman ako na wala ko cellphone. Mga anak mo, ma'am? Ano sama na nito gi-order? Si Kambal na ng utang. Kisa man nakambal ba anak niyo, ma'am? Apo niya. Kaya po. So, kung hindi siya, ma'am, kinahanglan bayaran jud siya, ma'am. Ay, uy. O gani kay ipa-deliver man gud diri karon, ma'am. Deliver na dai. Bago. Wala mo uy. Wala ko ana. Cellphone. Kisa man ka, ma'am? Isa Apo? man kana ana. Laya sa si Kambal. Wala na si Kambal. Yung lego kasing-kasing bantay lang mo. Sorry, birthday ni mo diri, ma'am? Ang sa birthday ron? Ako Ay, ma'am, birthday ba si regalo ni siya? Para sa imo, ha? Sana all. Kasi ma'am, kay birthday man din mo, atol po siguro ni. Siya din ang kumpanya ay magikuan dahil. Ay, si Jonah. Pero relax lang, ha? Basig ma'am, basig makuyawan po ka ni kay okay naman po dili mo bayaran, iba yuli lang po namo. Kay birthday man nimo basig nakadisturbo mi ba? Nagawa sa awan na lang sa. Ano sa nato, ma'am? Kay basta mo ni gipa-deliver karon. Wala dito ma. Uy ma, wala na jud dito ma. Sila ma, wala na kwarta. Taro, mapriso talo na. Ali, ma'am, tanaw sa nato, ma'am. Okay naman, yuli na mo. Suhan lang ko ninyo. Jesus Mariusip. Yan, papriso mo sana. Sama na. Igor na mo gipa ni Dre kung ikaw ba nag-order. Pili din na kuya. 7.5, ma'am. 75. 7,500. 7,500. Kaya na ni mo na nakit 3,000 sa senior. Oh my God! Ay, basig mga anak niyo, ma'am, nag-share, di wala lang kayo kuhan. Sabi ko sa tuwing sa adlaw. Ano ito ka, Digos, ma'am? Hoy, sandaan. Ay, amot na sila mag-amot. Share na lang para matapos kami daghang kay tao nakatuya. Awan na lang. Ikaw, share mo ba? Oh, share piso. Ay, naghanap kwarta ni Sana all. Ni ato ka sa patay kay namatay man may ison. Luwas punta ni kay ulaw kay di kang bayad o share. Asa man na, matin mo, ma'am, karon? Ay, sige, ma'am. Para madali ito, ma'am, kay napamanin mo yung kuha nito, ma'am, emergency. Ano sa nato? Tanaw sa nato, dali. Nanay kay washing niya. Awa na kay washing? Tama di kay gamito ni mo ni karon eh. Para di na maka mga sipang laba. Kay dili man jud ni kaon nimo kay di mo ha. Dili gimamoy nakapangalan, ma'am. So ikaw. Yayo kita gripping share sa nagpalit ana. Sila dito. Mo gani pero wala may bayad yun, ma'am. Wala na palit ito. So dali, ma'am. Ihong kay kung high blood. Tanaw nimo? Oh. Anya ang bayad? Kailan ba?
sabot-sabutan na nila. Nga i-prank ka. Anak ka kanila ka love. Kay love kanila nila. So, dawata man. Nabay nagilo di mamo. Uy! Wala tala. Ano man mo tayo? Ay, hindi marunong pala kaya kinipay tayo. Oh. So anak kanila ka love ma'am. So mga anak. Inani po kami. So pila man kabuki mong anak ma'am? Pulo naman eh. Ay pulo ra di ay. Sana all. Uri buyag. Kung naganyo ka po ba? Ingon pa mo walay cake. Sus Mariusip. Ay wala kay cake dia ma'am. Yan yung problem ay. So mo na mo si ma'am. Pulo ra di anak. Yes. Dapat ko kayo timang kay dire pa nas kuwagi ka na dilaw-dilaw. Happy birthday na! Happy birthday! Wala ako. Happy birthday! Ha, naimos ko nimo kay dire na gyud kan sa kuan dilaw, at ko nimo gapsa. Sibol sana. So ma'am, dire sa tamam, kadali ma'am. Sorry. So, okay na ma'am? Okay na ka? So ma'am, ayong utto. Magpaila-ila sa di ma'am ako rin si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imong ika-66th birthday karong adlaw. Kabalo ka kinsay gahatag ani sa imuha? Kinsa man paminaw nimo? Si Sheila. Si Sheila. Sino sila? Duha ko sila. Wala kay admirer dire? Sus Mariusip. Alright. Basta na nagpahipi diha nga kuan. Wala di ay. So na sila yung mensahe man pero usa na ko basahon kantahan sa kanang happy mga tata. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sorry. Lagot to ngayon mga pre, lagot to. Kawawa to pre, sinasabi ko sa inyo. Pasimple lang, pasimple. Okay, blow your candle, ma'am. Blow pa. Blow. Yay! Wala sila yung mensahe, ma'am. Dito sa balik. Basahon ako ha, na sila yung message. Short message lang. Wala ko dyan. So ana sila, ma'am. Ikaw ang isa sa pinakamahalagang tao sa aming buhay. Wow! Deserve mo lahat ng nararamdaman at natatanggap mo ngayon. Hayaan mong iparamdam namin sa iyo ang tunay na pagmamahal ng mga anak at apo mo. Andito kami parati para sa inyo ni Lolo. Mahal na mahal ka namin. Asa mga anak dire? Maunit sila. Ali dire. Ali ma'am. Ay, Agi sa una, isa may hauna dia. Manoy alan kasi may kamagwangan. sige. Ikaw kamagwangan. Kasi nun ka magulang. Asa man. Asaman. So, ikaw sir. Sa pulo ka anak, wala dyan dira. Ikaw si Romero. Ay, ikaw sir. Gamay lang sir, gamay lang. Gamay lang lang. Sir there. Ako binigyan ni Manoy. Sir, ikaw sir. Sa may mga panghinaot ni mo karon sa birthday. Muay mahay tanan. Oh, sige. Tanan, tapos. Kani si ma'am. Si Sheila kay Lolo. Anak kay apo na dagat yan. Mag-message. Sa mga panghinaot ni mo karon sa iyang birthday, ma'am. One.
Mahal na mahal ka namin, alam mo yan. Kahit pa may nangyari kaninang umaga, alam ko masaya ka pa rin ngayon buong araw. Sana sa mga susunod na yun na, basta nandito lang kami parati sa'yo. Mula sa pamilya namin, mula kay Manoy Alan hanggang kay Tita Gemma ng mga anak mo. Mahal na mahal ka namin kayong dalawa nito. One call away lang. Wala pa yung message. So, si Sir na namin sa likod. Ano dali sir? Sa mga panghinaot mo karon sa ika-66 birthday ni ma'am. Naot ba nga maabot pa niya siya taas ng katuigan. Dagan siya ngayong lawas. Mato nga tamay sa kalibo sa akin. Dali sir. So, ikaw sir. Istorya na mo, Nick. Ito, Nick, anak ng kanig. Istorya daw. Salamat do. Ako, manugang lang ako pero ako inano ko na maraming salamat na naging maayos ang lahat kahit may dumating na sakuna ngayong araw na to i-celebrate din rin kasiyahan sa inyo. Happy birthday ma. Love you. Love you. Mauban. Ano dali sir? Ma. Tapi na ako, dili jud na ako kaya pagkauso na kong duwa. Ako nakita mo, hindi kayo dyan. Nagawas ko duwa. Dali ma'am. Ikaw na po. Istorya ko ha, sagol pa mo ipoy, rawa po niya ako ha. Kubitaw. Pasalamat po gustong inahan nga. Unta, dagan pa siyang birthday na mo abot. Parang kami gutag sa rami makaduaw ba. Murag among gibo sa yatanan. Bisag dagan yung problema. Nalampasan pa rin namin. Kaya mahal na mahal ka namin na happy birthday. Ma'am, ikaw sa ma'am. Mura ganina ra man imong luha good. Wish lang na ako sa aking nila. Mahabang life ko para kanyang yung mga pangangailangan niya maibigay din namin, hindi lang si ate, sila mama, kundi kami din. Kasi andito lang din kami. Sa balaka lang, balik na lang, anak kay apo anak. So, kisa pa? Ikaw ma'am. Yaon po ko yung best friend ko, kining amo, pero nagpainti kanina. Happy birthday ma. Happy birthday anak. Kuha na ko sa imong mama yung panglabas. Okay. Ano ka sa imong kanang problema? Sa pinanggat ako. Oy, kada lang. Asa mo tong best Ikaw sir. friend? Ikaw sir. Sa among kuhanan ni mama, naraming nagkapon ko rin na diri. Ikaw panguntanan. Mahal na mo siya. Tao na mo. Sir. Sige na. Dito siya istorya ma'am. Matong best friend lang daw olas. Oh, best friend daw. Kani amo tog 20 daw ganina. Kami man ako. Maon Kada lang sa mga bata Sige. sa. So, sabay-sabay na lang mo mga bata. Great. Happy birthday. In 1, 2, 3. Happy birthday. Happy birthday Lola. Sige na, dungan mo, dungan mo. Happy birthday Lola. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Lola! Yay! So, Wala ba kayong mga kamay dyan? Yay! Ikaw ma'am sa mensahe nimo sa ilaha ma sa imong pamilya. Ako nagpasalamat kong dako sa akong mga anak kaya karon nagtigom. Ingon man sa akong mga apo. Sugad sa akong pagka nahimo kong inahan karon ba kong ibati og kalipay nga wala joy kabutangan. Grabe lagi ko gibuhat sa kuwa. Oy. Kilimdan pa ko nila. Waki, okay ra basta na mo. Di ay sikreto di ay sikreto. Sila lang. Salamat kay Mar. Salamat kayo. Sir, salamat ninyo.
Day, salamat. Ambag ya mara to yung mensahe ay sa Ayan. Katulang, ma'am. Katulang? May nag-request man sila, masayaw daw ka. Di ko. Ako musayaw sakit akong mga batiis. Sige. Ang ako lang ipatubos sa akong anak nga dancer na sa una. Oh, sige, sige, si ma'am. Sige, sige. Ali, ma'am, ali, ma'am. Request na, request. Oh, kisi mo na yaw. Paru-paru G, oh, ito una. Paru-paru G. Paru-paru G. Oh, paru-paru G. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon ang Bigos Flower Shop lang doon la serbisyong sulit way sa